Ang tot karon. Pati na kay Kagnaw. Kawan ako na to, ha? Ako sila kaudoslo. Ang aming sunod. Ako taon, ako tabaw sa loob. Abot. Garo na eh. Klaro gini ron. Nani, puti na kuya. Ako agad eh. Puti na. Dili na. Dili. Sa sagutan ka na. Ako ilay gunit. Oh, ilhan kita ko ilong. Dili. Why hindi ka? Why il gani? Wala. Kailangan mo ka dili. Wala ili man to. Dili. Aray. Patas mo na. Ano? Ikaw balik dira na. Ako balik mo. Sayo ron ang ikalimtan. Ang ikalimtan ka, ang iaim Oh, sama na. Asam na. Ikaw, Gigi. Dito na eh. Sayun. Di sayun ang iaimtan ka. Ang tod karon ako nagpaabot pa. Nga maibait pa ang kagahapon ka. Bisan pa kung ako iaimtan mo na. Bisan ba kung may ain ka na karon ikaw ang ihapon ang higo mahon dian pa. O sabihan pa. Bisan pa. Wala mas mo. Ay magasan na walang tuil nga nung iungot man ka. oo, ngotang nga. Iungot man ka. Bisbisan. Bandera. O ikaw na saan? Ako sa ikaw na saan? Wala pa tao noy. Wala ko ina. Wala pa. Ikaw na saan? Ako gonet magkakamasahe. Basta Ya, itipon eh. ay kung nabalik mo sa kuno. Oh, balik. Layo naman kay ko. Kuros na taritso. Kuros. Ayaw. Ano? Butag kuan kung kinsa to paabot ato tawo mo balik na sad. Hindi. Ya hay mo. Gago. Kaya ako pag yun. Hindi. Puro sa ritso ha. Di inam na to dong. Kuros na. Kuros. Oh, bis. Nya sa butang eh. Di ba? Ito lang ko daan. Ubay di ba? Ay, magsugod lang sa kuron. Belum ra. Ya, tanawon na mo haron. Gitsa ta kuros ha. Wala pa mo sige totox na ako nagpumuman ta nako ta. Lain kay mo. Gago sa'yo. Asa nung dato? Dagay na bisan. Bisan pa gani. Kung may ain ka na, ikaw ang iapon sa higo. Sa gikapon. Bisan pa o kasakit lang ang Lang. Kasakit lang. Sanang lang. Ilman na. Uy, kahiro eh. Tawa sad oy. Sige, bisan ba noy? Mo anoy? Bisan pa o may lain ka na karon kini. Ano na unlan dire nang unlan. Sabi
Kung may na karon, ikaw ang gihapon, ang higugmaon, bisan pa o kasakit ang basta't maibay ka, ang tanan akong dawat. Di ba sa pagkar, di mo na ba man yan Sige. Sa, may ko sa. Ayo, sama na. Karon. Sama na daw. Tangan ta karon. Ay sa. Pati ulit daw. Okay, one. Anak angkot karon ako. Lagi. Sige. Karon ako may amon nga amon. Kamu abot ang panahon. Ngay mong aiyon, aiyon. Bisan pa. Init pa man. Enter ka na mo, dala. Init siguro. Bisan pa kung may ain ka na karon. Ikaw Release na ang Release na hapon ang ipon. Sige ko mo. Iyan pa bukan ang ilang. Ay, Lang. Ani, Sipiat. Ay, nay gamay naman maluoy mo. Maluoy man ko ninyo. Oh. Oh. Anak na.